nyatain. To pagkakam kamubeng wisakin to pa. Kalung simtong kangay sunak hemdo to pa kahijay na hemdo kanak hemdo to pa. Nang maong pasang nang maong besang nyatain. Nang manun nang magkusuwa kanunta hemdo gabin tupong ito pa ba siya no. Hallelujah. Hallelujah. Ini yang ilong te hopi ni lo. Nang to pa siya pat ko kay maluk nang mo iti hopi ni. Amen. Suata nang kaya pa siya. Amen. Suwag kita kinataw pa patong ya. Suwag ka sa kinataw pa patong ya. Amen. Suata nang kaya pa siya ni. Suata ang nasa to pa patong ya.
sự xin hong som sự alia ma nan na te nam sự ta Jesus.